RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Mayang, ginaingon, nga ang atong bana kung dili na gani makahatag sa tong lawas nun nga panginahanglan, aw may nalang ilisan og lalaki nga kusgan, unya makakuha pa gyud og kadaghan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Maluoy tang kanako, day. Sugtan ako, day, Mayang. Sige na. Ay, pastila ni mo dani. Wala kita ang kuy gusto ni mo, uy. Si Edgar nga imong amigo ako nagustuhan. Kung si mamisita na kog manguyab na ako, aw, masay dugayan, sugton gid nako siya. Uy, ayaw na si Edgar, uy. Loyahon ang tawana, day. Human na mataga kaniya atos punuan sa kaymito nga sa gagmay pa mi. Loyahon kay na siya, uy. Panagisa na lang mo barog ang iya, ha. Hoy, ikaw ba bastos ba ni mo, oy? Uy. Ngano man daig tagsara mo barog ang iya? Wa ko makapas anang butangan, no? Nahigugma ko ni Edgar, busa dili ko isapaya ng iyang apan. Aw. Na sige. Ikaw good. Pero day, mao lang kini ang timan eh. Kung magkauyo mo ni Bay Edgar, unya siya ang imong mabana. Magmahay ka ra. Kay magpangita gyud sa usa ka butang nga di mahatag ni Bay Edgar. Timan ika na. Ingon ni Ana ang gisulti ni Dani nimo kagabi, inak. Unay, luyahon ko nun ang pagkatao si Edgar, kay nataga ko nun na sa kaymito sa gagmay pa sila. Uy. Aw, kung tinuod nga natagak siya sa punuan sa kay Mito kaniadto. Unya luyahon na siya ug tagsara mo barog ang iya. Maunay dili maayo. Tabla rag inutil ng tawhana. Ay, kabati sa danang mulihok ang atong gana, oy. Unya ang atong bana luyat ang iya. Ah, pero, di ko mutuo sa gisulti ni Danny nay, uy. Iya lang nagidaot si Edgar. Pero kung pananlit tinuod ang tanang gisulti ni Dani, unya siya ang imong mabana. Okay ra ba ka nga luyahon ang imong bana? Ha, Mayang? Uy, buyag! Di gid noon ko musugot nga makabanak og taong luyat. Pero nay, bakak na. Bakak ang gisulti ni Danny. Bakak na, Nay Marla. Parang wa kay kumusuhito sa tinuon ng pagkatawa ng Bay Edgar. Oy, kung bahin na nato isgutan, Mayang. Pero, bura man galing di tinuon ng gisulting Bay Edgar tao. O di bay, agi sa itong gisulti mo, si Dani. Danny, ni Danny. Oh, dili ay. Luyahon ko tao nga kusog kay ng basket, kusog kay shot. Ang tao nga kusog pasingot, kusga nagarmas. Hala no. Mabisita na ra ba siya nako rong gabi ikaw? Ako na siyang sugton kay may pagtan-aw man sa Ay, kanya. sugta na, oy. Sayang imo na bastiron. Maayo ba kayo ng trabaho tawana? Nya, buutan pa, gwapo ba yun? Oo, gaw. Og kung magkauyab na gani mi, hagdon ko dayon siya minyo. Gusto na kong magminyo eh. Aron kada adlaw ko makatilaw og torjak. Ah, berbeda. Kapoy sige hapyod kada kaadlawon gaw. Uy. Ha? Berbeda. Hulman pa rin mo akong kamot. Saba di ay. Agaw ta oy. Ano ni gagaw, hulman rin mo. Bitaw, lisod ka na. Pamuulan ka na, oy, berbeda. Husto gid ka gaw. Gipamaulan na gud ni akong kamot gud. Usahay aw magkuan ko. Kaplasil na nagpadyawa din bitaw. Eh. Ah, mao ba? Wa na. Ah, sige, sige. Sugta na si Bay Edgar. Aron katilaw kag langit. Ah, kasexy og kahumot na gud nimo na. Syempre, Nay. Nagpa-sexy o nagpahumot gid ko aron ganahan si Edgar nga mudika sa iyang gugma dire nako. Maayo sad noon nga magminyo na kanak oy. Aron makakita nako og apo. Ha? Apo? Nay, ako na wa jud ko maghunahuna og anak. Ang ako nga kada adlaw kong makatilaw og langit, Nay. Oo, oy. Kana maoy importante. Mao ba ni atong giapas nga magminyo ta? Mao gani, Nay. Hala. Anay, oh my God, si Edgar. Siya na ron, ani, anay, siya na ron. Sige, sige. Dinhi ka lang nak ha. Ako'y mo padayon ni Edgar dinhi sa may kaida. Dinhi lang ka nak ha. Ako'y mo pasaka niya. Ah, sige, sige, Nay, kay Nay. Tingalig mangawat na, Nay. Salamat, Nay. Pasak aday siya diri, Nay, ha. Kaya naghinam-hinam na kay kung maminaw sa iyang pagpadayag siyang gugma. Ayo. Yes. Mao na gid ni. Makatilaw na gid kog heaven. Oh. Uy, day mayang salamat kayo. Niyam day tao, wa ko pantusa day. Ibo kong gisugot, salamat ka day. Kaya natungod kay nahigugmasad ko ni Ma Edgar. O gusto ko nga magpakasal dayon ta. Oo. Oo, day mayang, magpakasalta. Magpakasalta sa labing daling panahon. Day mayang, ako na yun. Ako na gini, baga-baga. Magibusat na ako. Ay, sige, sige. Baga-baga. Pagmayo, Edgar. Ako na yung baga-baga. Ako na pa rin ang mayor ha. Basta tarong. Okay na, oh. Oh, kini. Sige na, sige na. Sige, bantang na kayo. Ha? Eh, pangang ha. Karon kini. Oh. Agay! Ah! Eh, dako na itong nga ha. Sakitan pa ka. Ah, Pero, utong, utong, utong. Kalami. Utong lang. Mao ba nak? Perting sakita dihang nakuha ni Edgar ang imong pagka-virgin sa unang gabi sa inyong kasal? Unay, perting sakita. Unya, Nay, perti sa yung lami, ah. Nagsagol ang sakit ng lami, Nay, promise. Unya, nak. Pila ka round gyud ang inyong nakuha sa unang gabi sa kasal, ha? Pila ka round, nak? Usara, Nay, uy. Kay lain kaayo ni tikuko dayon kang Edgar. Mao ba? Uy, kun mauna, tinuod gyud di ay nga luyahon ang kang Edgar. Tinuod gyud di ay ang tanang gisulti ni Danny. Nay. Mauna. Luyahon gid ay siya nga pagkalalaki, nak. Kay basta una ganing gabi sa kasal. Aso-aso ginang agi, uy. Pero usara ka round, uy, giahak na. Unsaon na lang kung pipila ka buwan ang mulabay. Di na mo barog ang kang Edgar. Ah, dili ko musugot, Nay. Di gyud, Nay. Dili gyud ko. Oh. Tempa, tempa. Tempa sa unsa naman ni, oy. Wala ni mangisog pa eh. Ha? Di ko naman ang imo diha. Ah, ato pabuto na itong kaniyot. Ah, paabot pa ta. Nangisog lagi na, tayho pa, tayho pa. Sa ba di ay tay kung pagkaral? Eh, dili pa na mangisog karon. Pero kini, ni aman. Isog pa na ini. Kana. Kini akong dila ba? Oh. Tapa di ko ana oy. Mas isog pa niya. Tulid kayo. Way lami na uy, way lami. Ang imo mo akong gusto. Paisog ka na na Lagi ba? ba? Kini, Ah, dili ko anang dila uy. Kana imo ah. Dili ko ana lagi. Ah. Askang paita. Wa na gid mo barog ang kang Edgar. Mubarog magkadiyot nay. Pero matumba dayon. Tayo kamatay. Kadi mahalas di mong anak ka, oy. Buwagin ang bana mo, oy. Ah, giso ko nay uy over pug kag advice nay. Maluoy pug ko uy, buotan bay na si Edgar. Aw, naara ni mo. Pero kung ako pa'y nahimutang sa imong dapit, buwagan ko na, oy. Di ko mabuhi anang makabana kog taong tablarag patay. Di lagi ko makahimog buwag niya nay. Pero nay gusto kong mutila og lain. Tabangi ko nay pe. Ay, kaluoy betaw ni mong anak ka, oy. Hiluin ang bana ni mo, oy. Kapoy ba ng taong way silbi. Tre! Unsa king? Mo nagisulti ni Danny? Oo, mao kayo. Andam kuno si Danny kanang muhatag sa kanang katagbawan nga lawas nun nga kalipay nga wa mahatag sa mong bana. Nya kanang kana. Kalaw kong paw. Siyempre, uy, lain si kayo. Pero sige, ganyan, bahala na lang eh. Wa na may gamit ang kang Edgar. Sige, sige, kaw. Ingna siya, gaw iking, mamusugot na lang ko nga. Magkita mi. Ingna siya kung asa mi magkita, ha. Ingna Okay, siya, go. gaw iking. Okay, go. Ako to sa ni. Ako tong bala na. Matambala na imong kahaw ang taon kanang sa ibabaw sa kama. Pida sa nimo eh. Huh, di patay gagaw ay. Sige, adto ko sa Danny. Oh, Mayang, katiyaw na giguan eh. Dugayan na ako nakagusto ni mutilawan ni eh. Hagkan niya. Tuloy mo ayo. Danny. Eh, tempo. May kapak ko, pe. May kapak ko. Oh, katuskig. Oh. Padayon na natin ngayon ni. Katupuno na kayo ng ako. Sige na, Danny. Sige na. Iana ni bi. Iana ni. Ah, sige. Sige ka na ka na. Plastar na. Sige. Karon. Karon. Kini. Oh, kana. Tubag ako. Mayang. Tinuod bang tabi ako nadungog? Nga nagbudhi ka na ako. O si Danny may imong kasaw paglimbong nako. Dug pa sa ilo ako. Pero nitiko ko na magundang imo, good. Mausa noon. Gusto pa ba kong mukha o gahi, be? Mausa noon, pero dako sa ang pagpangabit. Pusa buwagi sa niya. Aron di masubas kayo sa impyerno ang imong kanab. Nabahala na, eh. May impyerno ko, eh. Basta gusto pa ko nga mukaon og gahi. Pasaylo ako. Pwede lang ta magbuwag. Mahal magyapon ta ka pa. Mao ba? Tanan na. Kwarto ta na. Timo-timo lang sa ko. Bahala og dili mangisog ang imo. Naa man kay kamot og dila. Kwarto ta na. Timo-timo sa ko. Inig human. Atuon ako sa Dani, ha. Dili ko makadawat ka akong asawa. Nagpahilabot og laing laki. Oh. O kaya di mo ko maghimo pagpatay og tao. Magbuwag ta. Magbuwag ta, Mayang. Nagkabati ka? Magbuwag ta! Nakigbuwag gid na akong bana. Misugot na lang sad ko. Kay di man sad ko malipay niya. Nagbuwag mi sa buutan kong bana. Mao kadto, mga kasama, ang kaagi ni Mayang dinining tulumanon. What's the style? Nagbuwag yun e style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.